So sa ka. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Renz. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Pusong Bato. Ika'y ibigin ko'y biglang nagbago. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di muling iibig. Sana di maging katuto na may pusong bato. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Baungon Bukidnon ang ato matatampo nagdasangan nga Renz. Bay! Usay! Kumusta naman ka? Meron? Okay na mga parts. Okay, good. Mayanon. Ang isang mood magagagwapo, part nga. Ay. Ikan kang gagayan. Ikaw gid part, gwapo-gwapo ha. Sige kag dagdag na ko da. Ibaw ana na ay. Sige na. Order na mo atong mainom. Believe ba gila ni mo, Bay? Lian mo makasabot ba yay? Parts! Order na mo, Parts, ha? Order na mo mainom dia. Sagot ni Byron sa tanan. Siya na'y bahala. Parents, saan man? Wakay lingaw ron? Nga naman Bert? Kuyog ta na. Nakoy palailan ni mo. Ha? Pagsuda eh. Unsa ba na? Chicks na? Alangan. Chicks, good. Guwap para ba kayo? Bagay kayo mo? Gatis ragod. Lagi! Tana na yun! Delot! Ila-ila mo sa pamigo, si Virens. Hi, Renz. Hello. Unsa na, unsa tanaw ni mo ni Alot, ha? Guwapa ba yun? Oda, yung bitaw ko ni mo, guwapa. Yan sa may mong dugay-dugayan. Birahi na yun! I love you, Lot. Renz. Manay tinuod, Lot. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na ko niyo. Hinaot unta nga, dili ko ni mo pakyason, Lot. Mutog alam ko ni mo sa tinuod, Renz, ha? Ganahan sab kaayo ko ni mo. Ha? Kung mauna, uyab na ta? Renz. Ako na kang gisugot. Salamat kayo, Lot. Salamat kayo. Unsa na, ha? Grabe, ha? Tinuod ka ba? Gisugot na dahil ka ni Alot. Ubay, uyab na may. Believe ba gina ko rin? Nabirahan din? One click man? Lot, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Pagminyo lang ta. Ha? Nagdali lagi ka. Ako man lang kong gihuna-una nga magkataas ang atong edad. Lain sa kayo kung tiguwang na ta magminyo. Maglisod ta pagpaskwila sa itong mga anak. Mga anak, yun? Oo. Basta indot pag yun ang daghantag anak. Aron na ay muagak ini katiguwang na to ba? Unya, unsa man musugot ka nga magminyo na ta. Sige. Kung kaya na ko ni mong buhion, sige, magminyo ta. Sa katapusan, ako naging nanakian ni mo.
Uy, ang sabay na hinay ko, no, be? Mura makagnahangol, diha. Dugay ra ko naghinam-hinam nga. Paangkon ti kaday. Karon, ako ka na gyud. Tinuod eh. Mabdus na ka. O, lagi dong. Wa naman ko regla, ha. Mauto nga nagpalit ko pregnancy test. O, positive dong. Kung mauna, hapit na ko mamahimong amahan. Day, wadi ka makahikay sa atong panihapon? Wa ko ganang higlihok dong, oy. Ha? Ano naman? Bisag naglugang lang unta ka ba? Gikapoy magud ko dong. Nagbantay ba ako sa tong anak. Ikaw nalilong agaw. Naunsam nga kung asawa nga nagsigim lang sigil katawa nga nagatubang cellphone. Day, Oh, ano man? paglutog sudan nga atong makaon bi, maayo kinatuog pang bata. Ikaw na lang dong, uy. Ayaw ko sa mukha diri kay nalingaw kami sa among group chat. Oh, oo nya. Ingon-ini nanta, di ta mangaon. Paningkamot lang sa agud diha. Wa pa masig gutom ma. Alot. O asa di ka day nga nagilis mo ka? Mato ko sa akong amiga dong. Nagsabot man mi nga magkita mi ron. Ha? Oo niya ang bata. Kinsa may mubantay ana nga mubalik na ba ko sa nagdabawaan? Ako rin ang ibilin sa ilang mama, uy. Magdali raman sad ko. Nilakaw na sa salot. Asa gini siya? Sige mo ni siya suroy. Uy, na, biyaan din niyang iyang cellphone. Tanaw na kami kung kinsa ning iyang mga kachat. Oh, di may ni-text ni nga number man eh. Asa na ka? Nagpaabot na ko nimo. Di ara ko diri sa atong abutanan. Oh, kinsa ning iyang gikasabot? Friends! Abli sabi! Abli hisa ba? Kaniyot lang. Oh, nibalik li ka. Nabiyaan ako kong cellphone, uy. Maglisod niya ako contact sa akong amiga. Basig mangita ka na ko, ha? Tuwara ko sa ilang mama. Adturo ko na siya sa ilang mama. Ako siyang sundan, be. Kung tinuod ba nga, muadturo siya sa ilang mama. Baka kung galing bayana, ang iyang gingon, adturo siya sa ilang mama. Pero ni Asis Plaza. May lalaking miduon niya. Ni-kiss niya. Alot! Renz? Unsay buot ipasabot ining ako nakita, ha? Nganong may gikatagbo kang lalaki rin eh? Kuan? Aw, Miga Robert. Mauna, friends rami. Mamaulit na. Sa asot na magstorya. Kinsa tong lalakiha ang imong gikatagbo, ha? Ako laging friend. Imong friend o imong boyfriend? Renz, Ano't nakabantay na ba ko nimo? Nga nagsige na nagkatubang ang imong cellphone. Kung man, nakauyab na tingali ka sa pagsige na mo gamit ang imong cellphone sa. Renz. May nabasahan ko sa imong cellphone nga may ikakita ka. Maong gisundan di ka. Ug wa gyud ko masayop.
Kay gigatagbo gid mo ang lalaki nga ni text nimo. Dong, pasaylo alang ko, dong. Kanang, dugay ra magod bisigig text-text atong tawhana. Mo to, nihangyo magod siya nga, makikita na ako. Mo tong nakikita na lang ko niya. Pero dong, dili mo ko ganahan niya. Pasaylo alang ko, dong. Alot. Di ko gusto nga maghuba ang atong pagpuyo, day. Musa, pasayloon ti kasi mo gibuhat. Pero hangyo na ko nimo. Ayaw pagbinuang sa imong pagkaasawa. Oo, dong. Dong, may ihangyo unta ko nimo ba? Unsa man na, day? Dako-dako na maging ang atong anak. Pwede raman na siya ibilin sa ilang mama. Mananggit unta ko nimo nga muadto ko og Cagayan. Mag-unsa mo ka dito, day? Manarbaho ko dong, uy. Gilaay man ko sige pondo din sa ato, uy. Oh, day. Dong, sige na, good. Bisag, kada kinsinas na lang kumuuli din sa ato. Sige na, dong. Sige na lang eh. Pero, day, pauli ba din sa ato, ha? Kada kinsinas? O, dong. Day, kumusta man ka diha? Okay raman, dong. Nakasoday kong trabaho pag abot na ko diri sa Cagayan, dong, kay may gitabang man ako. Mau ba? Mayo hinoon. Amping diha, day, ha? O, dong. Ikaw, Sab, amping diha. I love you. I love you, day. Hapit na maka mausa ka buwan diha. Dili pa ka makaulit diri sa ato? Dili pa manggidong, uy. Sige, magod mig overtime, good. Oh, mao ba? Imingaw na mukod ko di mo, day. Sige lang, dong. Basi karong hinapos, dong, makauli na ko diya sa ato. Sige, day. Magpaabot ko nimo. Taod-taod naman si Alot sa Cagayan. Di na ni mahimo. Ako na siyang papaulion. Ay giminuna ko sa akong asawa. Oh, uy, si Alot ning nag-text. Kalimtin ako, friends. Sa ning in-text? Ako siya tawagan. Igor ani bagting og kadiyot. Og dili na siya makontak. Unsa buti pa sa buti ni. Nga gibuwagan ako ni Alot. Nganong imo man ning gibuhat ako, Alot? Ngano man? Kay ibigin ko, ko'y biglang akala ko. Nagsige kong panawag sa number ni Alot. Apan, dili na gid siya makontak. Ano mo, Alot? Dahil, kung naminaw ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dili nilang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ng akong kampo. More power sa RNN. Mga katamagagalang kaagay ni Renz, nga taga Baungon, Bukidnon, uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga regalahan, Pusong Bato. Di mo lang dahil sa'yo, ako'y rin makatulong buhat ang Ang mga kaagay, dibata ng duwa sa radyo ni Ricky Perswell Garik, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regalang. Kamuusap mga higala at mga sugin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabu na naglibot sa saka. I-address lang ni ining tulumanon ang dimanan sa Sakawi, Carol. RMN Production Center Studio, 3rd floor,
Jose R. Martinez Building Manila Boulevard, Cebu City. Ubaga pada sa Handumanan siya Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, tagasalamat sa inyo. Tulad mo na may pusong bato